Ayusa, nagamit na po na tong kaldero nga kawayan sa pagluto aning manok ug isda. Di matabas-tabas, portig yun pagkaayusa og luto sa kawayan. Wag yung kalahian sa kaldero, parihara yun kayo og luto. Ibahog na yun sa tong bahaw ig kahuman. Asos baksit, salbar na pong tukunonon sa mga singgaw. Asos kisap na pong baba sa mga singgaw nga purmag mga lunos. Napuno na sa mga pabawnan. Wanay daghang pasundayag, lahos. O di napunta, sugdan na nato. Og diri amang hungkabo sa tas kaldero og nabay bahaw. Asos porting pagkaayusa saktuha. Pangitaan ta nagkapares. Wanay daghang pasundayag, takubi na na. Maglahos ta dirig matukob sa merkado para mapares atong bahaw. Manglantaw ta dirig mga labas nga isda. Porting pagkaayusa mga labasa. Klase-klase lang ang mga naong sa isda. Og kani atong napilian nga isda sa bato. Ayos kay ni ununan. Matik wanay daghang pasundayag, nagpatakos din ta balik usa ka kilo. Kani atong pikhan birahan ta sa pag-inununan. Aw syempre lantaw po nato dirig laing matukob na to. Kani mo may iatbang sa tong inununan. Porting pagkaayusa ni. Ato na ipapatong sa timbangan ang tunga. Daog na ni ipares sa tong isda. Okay daog pagkahuman aray na putas mga materialis na to. Aw syempre digyo na makalimtan atong mga materialis para sagol sa tong tukbononon. Okay daog lahos wanay daghang pasundayag. Mangita na tag spot nga atong katukban. Mangita ta diri sa unahan og may kaplastaran na to. Aray na punta mo birada sa mga bukid-bukid. Sa karong panahon na dili pud kita makasigig adto sa dagat kay grabe pagkalandunga. Aray usa ta diri kanang naay mga sapa-sapa. May nang mabawi ra sa nang kainit ba. Makapabugnaw roman sa ta. Mabawi ra daog aray ta diri napita. May ni diri ilandong ba nya napoy tubig ikaw gas-hugas. Wanay daghang pasundayag. Itsa na natong kawayan di nga kaldero. Magamit na sa tani atong kaldero nga inibinto. Agi manihon na punas usa ka singgaw na sa paglimpyo atong tukbononon. Pagkahuman agi usukan na punas usa ka singgawng dadaan para sailan sa tong kawayan. Ug diri agi buwak na nadaan sa usa ka singgawng atong kawayan. Ato na siyang langkaton. Ato ra gyapon na siyang ibalik para himuong tabon. Aduha ni kalutuan atong kaldero nga kawayan. Duha man kaputahi atong pikhan. Itsay usa nag-ice ang usa ka singgawng, timplahan usa natong pabugnaw. Kani usang dami sa baba atong pikhan unya natong pait-pait. Adaog kay naman maglimpyo ang usa ka singgawng sa tong tukbononon. Iitsa na natong kaldero nga kawayan. Pagkahuman ato na nang iplastar niya. Adira daog human naghiwa atong isda ug manok. Ato asa ni diligit hugas atong tataran. Arita maghiwa-hiwa sa atong mga materialis. Pagkahuman ato na nang butangan og mga materialis daan atong kawayan para maitos gid dihang baho igbukal ba. Okay daog pagkahuman ato na ni ipangsud atong isda sa kawayan. Makaluto ra gyud bisag wa pay kaldero basta naalay kawayan. Pwede puno siya kalungagan. Pwede puno nakalutoan og sudan. Okay daog paghuman og plastar sa atong isda. Ato na ning marinito natong manok. Butangan ta na diha patis og oyster mix. Daog imikos-mikos dayon ikahuman gamit ang kamay ni insan. Porting pagkaayusa. Mate ko na daghang pasundayag ato na ipangpaslak na sa atong kawayan. Butangan dayon natong 20 sa baba. Syempre di ko na makalimtan. Porting pagkaayusa sakto ra kayo sud ra tanan. Pagkahuman birahan na dayon tanas pagtimpla. Buyokan din nato ani magic lami. Buyokan pud nato ani asin. Pagkahuman natong buyok sa asin, birahan na dayon tanas pagsabaw. Banabanao lang tanas sa pagsabaw para dili mo awas inig bukal para nasa tay higop-higupon ba. Okay daog ato na ni ibalik og takob iyang tabon. Pagkahuman dukdukon dayon para dili makahungaw ba. Okay goods na ang pagtak-ang na lang. Matik bayungan na nas duha ka singgaong na largo para itak-ang. Adi ara ana na siya dabdaban dayon ikahuman ang ilawom. Dili ra na siya masunog og dali-dali buhi mga kawayan. Maluto ra gyud siya kadugayan. Og dira after pila ka oras atong dinabdabay, atong i-check og nagbukal-bukal na ba. Asos porting pagkaayusa mibukal na. Gamay na lang og kuwang. Ato sa nilang tawo natong manok og goods pa. Asos di matabas-tabas nagbukal na pod. Matik unay daghang pasundayag daog na ni. Ato na ning birahan sa paghaon. Asos di matabas-tabas porting pagkasaktuwa ra sa luto. Napay sabaw nga mahigop-higop ba. Goods pug kay nagluto atong manok diha. Wag gyud kagwantang usa ka singgawng gitistingan jud og tilaw. Gilagoy-lagoy ra man bisag init. Wa day daghang pasundayag ato na ning hukaron. Matik kaplastada na diha daan atong manok. Na pa ni sabaw nga nahabilin pang bahog-bahog ba. Sa mga wa pa kahibaw da makaluto ra gyud ka sa kawayan. Pwede ra gyud dili ka magdaog kaldero basta naalay kawayan. Goods kayo dili gyud ka mabalaka. Adi ara nahukad na tanan. Syempre pang bahog-bahog dito ning sabaw. Adi ara tong finished product di matabas-tabas grabe pagkaayusa. Unsa pay dugayan nato ani. Wa nay daghang pasundayag tukbo sa tani kay panggusla na pagayong mga singgawng. Hala habab. Habab. Anis. Ilay. Namapog na rin. Sige. Nampuro na sa. Angit. Angin. Ayun sa. Ano? Ako ba? Ano bago ito sa? Tara. Masigaw. Ano? Bahog ko. Ano bilang tanya? Ano? Aman. Ito. Unat yan. Faktor yung ikaw na yun. Ano na? Beban din siya. Iya. Tinggal butuh kawayan pun. Bahog. Bahog deh. Enggak. Organik nih. Organik fertilizer. Kabur ba? Iya. Enak. Enak.
Tuk na. Sarap may maya na. Sagdag. Oh, mga liso-liso na dyan din top. Pero din dyan, di ba? Mula ba? Ano may tao ni? Parang burot ko. Kaya huwag tripin lang. Karirig na una. Huwag na? Balibon ba? Pala lang sa bao. AJ bahog. Dali tayo. Terus agak ubikas oh. Nakabuk ba? Ano? Yay, bahog. Lama. Diyos. Sabi. Kita lang. Sabi, lumiya pre buyag. Orchid mga singgaw. Isda. Gapo. Laras dyan dito. Tubig kami. Tubig na. Ito dito. Asos porteng pagkayusag tinukbanay sa mga singgaw pagkalamiag luto sa kawayan nasulbad na butok bunonon sa mga singgaw nasudlan na pud ang pabawnan awan ay daghang pasundayag mag shoutout sa atong mga singgaw shoutout kang Jochil Pacquiao kang Joy Rich Compassion kang Olin Limarig kang Reynolds Vlog kang Ronald Bayon Solidong kang Proctoy kang Vicente Berengel kang Irish Ann Estolano kang Sabares Terso kang Janmar Torigusa Baytaizar kang Jinilin Jorial Pipito kang Oliver Canoto kang Bax Rabs Janet kang Michael Suerte kang Nigel ug kang Rohan shoutout na ninyo mga singgaw comment mo mga singgaw sa atong latest upload adto ta magkuha first 15 comments sa atong shoutout diri lang ta ko to mga singgaw i-share og like ning video para mas daghang matang matukob.